and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pusyong 29. Mobalik ka. Alang sa ika-29 nga babae sa imong kinabuhi. Unsa? Madam, may lagi kang maragan sa? Amo ra mga pad ang gitan-an nimo niya. Nakatag-an ka. Hilom! Oh, ay kusing kay. Bumbero, Ben. Stingra. Si bumbiro. Si bumbiro, madam. Si bumbiro, madam. Anong nahibaw na siya nga 28 na nga akong uyap. Amot lang. Madam, pagtarong eh. Kuyawan mo lang tani mo. Mukalit mo lang siga ng mata ni mo. Unsa man nakita nimo, madam? Nakailang nabasahan? Kamo! Kami? Kami? Nga naman, Ano, madam? Kamong duha. Ano lagi? Magka! Magkaunsa? Magkauyab mi? Ambay pag-usabang inyong mga kamot. Aray! Aray pa na mo eh. Hinaya na nga mong magkamot eh. Ayo, madam. Bag-o ra ba rin nabilo ah? Kamong duha. Ano lagi, madam? Nga no lagi bindo ah? Kamong duha ang mamahimong. Mahimuon sa ba? Mahimong presidente sa Pilipinas? Good news na. Madato na mi anak. Mahimo kamong mortal nga kaaway. Amay, noon. Kana. Unsa? Kana. Madam. Kana mo'y bilot-bot na. Kami si Alden magkaaway? Never! Di na may tabo na mo ni Bay Alden. Kay sukad pa si kagmay pa yung mga bata. Kami ni barkada. Mao. Akong kontra, iyang kontra. Iyang kontra, iyang kontra. Insab to? Usa ka babay. Usa ka panyong puti. Mao kini ang makaingon nga magkaaway kamong managhigala. Imposible naman ang tag-ana, madam ay. Panyong buti. Alden, dali na ay. Maulin to ay. Hatagin na ng sinsiyo diha. Madam, pili mong amutan. Dili ni PTA nga adunay amutan dudong. Sa sunod ninyong balik na kamo, mubayad. Lakaw na! Sigurado ka, madam, nga dili ka magpa-donate karon? Tingba na lang na sa sunod tang panagkita dong. Ay, di na lagi may mamalik din ni madam. Hilom. Sure, di ko alam. Di na mamalik din. Hilom, bay. Ay, sige lang nga siya. Sige, madam, adun lang ha. Ikaw lang isabot na akong kauban, ha? Sige mo na siya kapakunggod. Mas buutan ka, Undo. Maswertehon ka sa gugma. Ako, swerte sa gugma. Na. Swerte ko sa gugma. Nasipyat ka na, madam. Kay gidimalas na siya siyang gugma. Lakaw na, Undo. Samtang dili ko papatugkan o turok-turok butoy ka ng kauban mo. Madam. Adun mi. Dili. Tontong bata. Gipalakot ko suway batasan. Mura yung kurtiguang ano. Mapiktahan pa na atong ugma sa tungan. Ila sa nang pagnabuhi. Saan kong tuog tagna? Ako, magig-away ni mo tungod sa babae? Oy, never! Kotobs kong babae, hindi mo magustuhan. Ako na ihatag ni mo, Berlin. Mamatay pa mga lamok na nagdaog dingge. Ako ihatag ni mo, Gip. Asa naman sa tayo ni? Kining una dito sa motor ba ko? Magpalit agog tubig ha? O hawa eh? Yes ka? Sige, ay pagdugay ha! Lingaws ka ning magpatag na da. Dimilig sa puto ng manalag na. Lingaw gigay ko. Ninitam din ako motor. Palandungan ulit na ako. Saan nang nasiyuta? Panyong puti! Yamatra. Ayaw kong ingnang na natuman din ang tagna. Ayaw pagkatawa lalaki. Kay makapunit kag panyong puti
nga makahasol sa imong huna-huna. Binuang. Kadakong binuang. Gituyo yung butang din nila. Day. Ngano, sir? Tubig ka, sir? Kini day. Yung tubig ko. Mupalit pa ka tubig? Klaruhan na diha, Aw, Kini day, nakoy pangutana ba? Nagkakita ka kung kinsa ang nagbutang ining panyong puti din eh? nahagbong mana, sir. Ha? Ang sin hagbong? Wala nito yung agbutang. Waoy, nahagbong na itong kwapang papay nga milapay kanina. Katong na namin sa motor ba? Dayong sakay sa jeep. Babae ang tagiya ini? Oh, kwapang nga papay, sir. Gwapang babae? Sige, sir ha. Gipangitan na lang ko sa akong ate. Yun na, ragod. Murang kong nakita na itong bata. Din ganito na kumukit, ha? Di na ko minumdum. Di na ko minumdum, di na ko nakit eh. Pero, babae di ay ang tagya ining panyong puti. Baby. Kahumot ining panyong Uy, karong yung tarong be. May burda man singahan sa kilid. Karina. Karina gida tagya ini. Klaro kaing pinangga ni ining Karina kay giburdahan ko siyangan. Karina. Unsa man na? Unsa man na? Yawan mo tani mo eh. Unsa na? Da, akong panyo, init kayo. Aw, imo na ko sa tubig oh. Andiyan mo ka? Unsa man ka? Nakita na ni mo ay ka-29 babae sa kong kinabuhi. Mo pa oy. O may mga gwapa dito sa gipalitan akong tubig. Puros ba mga lukot. Ha? Lukot. Rag kanang para sa dagat ba? Silukot. Lukot ang mga naong. Lukot ang mga naong ang mga babae dito. Mo ba? Oh, Kauban kauban ang gusto ba? Kauban sila to. Oh, ana lato. Mo ba? Oh. Di sa ginawayon da. Unsa man gani utong man ka? Nganong miliram ng mata nimo? May gipangita ka? Mura mang bitaas mo liog. Mura kag kanding nang itag bay. Unsa man? Unsa man nakakita kag panyong puti? Ha? Ha? Nung sa ka, uy, Miko. Mura kag gidagaw diha. Nakabati ka na ko, wa. Ha? Sa to, panyong puti. Wa pa ko bagkitag panyong puti, oy. Tanawa ko sa palibot. Ay, hasol ba ya? Di tam ngita, no, eh. Magkahasol lang na sa kong una-una. Dali. Mamuli lang ta. Ate Ana! Ate! Ay, kapuya, uy. Ate, usa na? Hain naman ang lalaki. Tuan niya, ate. Nadana niya ang imong panyo. Yes, dako na gitang masapi atong tawana. Nganong ang imong mang paboritong panyo ang imong gihagpong, ate? Tungod kay mga dagkong isda ang gusto na akong kuhaon, day. Busa, magbutang sa tagdagkong paon. Mga importanteng paon. Oh, anak di ay. Unya ate, mupahuway na ka? Oh, pahuway na. Usa na lang kagimbuhaton ang wa na ko mapuhat. Ang unsa man ate? Ang paghatag og sign sa usa ka kliyente nga tinuod ang tagna. Nagpaabot na lang ko ni Tito. Tapang ko ate ha, para na ako'y bahin. Naunsa man ka, uy. Ato man yung trabaho. May bahin yun ka. Ang imong alkansiya, kuha at ubi, kay hulga na ko. May na lang na para sa imong pag-eskwela. Yes! Maka-eskwela na kit ko! Yes! Abdi ka, Nana. Yan yung pitaka. Ni Ana. Sigurado ka nga, wa siya makabantay sa imong pagkuot ini. Ay, wa lagi. Pila may sud ining kwarta.
Walay sod, oy. Ay, sa tinuod, ha? Ay, 2,000. Nira, oh. Ikaw ba? Ay. Sakit na bugan ko, oy. Ano, naunsa man ka, oy. Sakit di ay? Ayaw na lagi pangwarta, pinaagi ng panguot, kasabot ka? Ha? Oo, nira 2,000, oh. Ay, Lahi na ni negosyo na to karon. ay, pareha sa magyapon, eh, pangilad. Hilom uy. Bintahan na lang ni kaysa manguot. Kinahanglan nga imong haguan ang imong kwarta nga maani. Mauna ang tugo ni mama. Lagi. Bibibi, ang bibi ng uban. Na diha. Kuwang ni. 150, oh. Mm. Ay, oy. Da. Saan ka mamilpil man ka, oy? Dili lagi ba makaknako? Dili mahimo nga magdudas siya nga gikuutan siya. Kinahanglan nga nahagbong lang ning iyang pitaka. Sa may sudi ni. Ha, sa sudi ni. Wala may layay sod, oy. Retrato naman sa usa ka babae. Tuod. Retrato sa usa ka babae nga nagngisi. Klaro kaayo ni, uyab ni niya. Sige, dini na lang mo ha. Ate, asa man ka? Mubalik ko sa perihan. Sige. Sa kaon ako sa kong kwarto ha. Bimiko. Noon sa mga oy. Kalit na ka na hilumon. Nganong ka? Lumunday ko. Ingon ana mo ginang genius nga mga tao. Unsa man ka? Lumon gyud. Kuno na kay Ginoo na ang pangwarta karon. Agoy. Unsa mo ka? Mamunal sa tiguang byuda? Ha? Unsa man day? Sige, diha una ka. Ay. Bay. Una diha. Kung asa sa ta mangita na imong ana. Oh. Tod. Sige, bay. Wala na tayo bugas susudan. Palit lang na bay. Idilak lang sa bangan nimo. Oh. Tuod. Gusto tuod. Gutom tuod gusto magpalit kong isda. Magtuwa ko. Oh. Uy, hala. Wala akong pitaka sa bulsa. Hindi mo ka tumatagak. Ako pagkitaon, bi. Narapat yung 2,200 da. Hala. Tuwar ba itong retrato ni Ana? Nina ko si balitan kong tubig ka ganiya. Day. Wa ka kapantay nga doon ay pitakang nahog din ganina? Hain mga uy. Bahala lang itong kwarta. Ang retrato ni Ana ang importante. Hain magagato. Ginoo ko, magkita lang tanan ko ako pitaka. Kay bugtong na pa itong retrato ni Ana. Ay. Sir? Oh, Doon na kay kipangita? nangita ko sa akong pitaka. Kini. Oh. Imo ni? Nganong naaman na ni mo, day? Ana. Tawag ka lang kog Ana. Ana, yun. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!